Mga minahal kong katauhan sa Segundo Distrito ug kahigalaan sa probinsya sa Cotabato. Sa makausap pa, sa ulogon na usab nato ang diwa sa Pasko nga puno sa kalipay o paglaom. Duyo sa mga hagit o pagsulay, sa kanunay nagpadayon ang atong katilingbanong kaakuhan alang sa padayon nga paglambo. Ihulga man kita og mga katalagman, pandemya ug uban pang mga matang sa pagsulay. Sa gihapon, nagpabilin kita na madaugon. Hilawom sa diwa sa pagpangalagad sa katilingban. Makalaom kamo nga ang akong representasyon sa Kongreso sa kanunay nagsalamin sa inyong mga mithi o panganyoy. Luyo ni ini mga hulga sa atong mga tinguha. Makalaom kamo nga ang gobyerno naghupot sa iyang kaakuhan nga panandipdan ang interes sa katawhan. Malaubon ako nga diha sa pagpadambayayong sa katawhan o mga opisyalis sa gobyerno. Dako ang posibilidad nga kita magmadaugon. Ang inyong kooperasyon mo'y magdala kanato sa hapsay o malambuon o kahintang sa atong ginanalauman. Dili kita mawad-an sa paglaom tungod kay ang Pasko o ang katumanan sa atong ginahandom moabot kanunay sa tukmang higayon. Kini si Congressman Rody Cawagdan, kauban ang akong pamilya, nagatimbaya kaninyo og usa ka malipayong Pasko o babungahong tuig 2020.